today's vlog. So mga kalungat no, nato diri sa Gaston Park as usual. Perminti man jud nato ni nga venue para sa ato ang kan. So happy Sunday to all. Happy Sunday guys. Hi. Happy Sunday. So for today's vlog guys, mag-ask a question for this vlog. So atong i-ask a question sa ilaha. Pila ka buok dwarf ni Cinderella. So let's go. 1, 2, 3. Let's go. Wala! So, makatupag ani. Dai pamilite. Try ta dito. Tobek, tuwangan sa 1+1 be. Tobek. Dai pangutana. Pila ka buok ang dwarfs ni Cinderella? Pito! Sino yung anong pito? Kami! Ako man Ito na yung pito. Ako. Pito. Pito ayo din. Gina eh. Pito daw yung giingon. Pila ka buok? Ito. Wrong. Ang dwarf si Cinderella, wala. Kay si Snow White na yung dwarf. Sige, nami asa niwa nga kwan. Pila ka buok ang dwarf ni Cinderella? 7 yung answer. So 7 daw ilang answer guys. So the final answer is wala. Si Snow White ang naay 7 dwarfs dili sa Cinderella. Tara guys, nakabala na si Bista Queen guys no. So pa guys sa vlog. Hi vlog. So wala kay siya. Siya ra man jud ni sayo og kuan sa kugon no. Siya ra man jud way ulaw sa kugon mga gala. Siya ra man jud to. So ikaw mo pangutanan karon. Unsa man? Wala pa niya. Okay, atay na. Sige. Sige, Wala ko sa camera. Bista Queen. So wala sa may ito sa mong grupo, WhatsApp mga kalungat. Gabi. What's up mga kalungat? Okay, so nakoy question sa imo ha. Oh, sige, Ah. go. Ang question is pila ka buok dwarfs ni Cinderella? Lima daw, lima. 5 lang ang kuan. Irit na? 5 sakto na? 7? Actually, wala dwarf sa Cinderella kasi Snow White ang naay dwarf. So, thank you kayo. Wrong wala. So, thank you kay Bista Queen. Joker kayo. Thank you. I-plug imong vlog. Ha? I-plug yung vlog. Ay, subscribe sa akong YouTube channel, Julie Salmasan. Road to 50K. Alright! What's up mga kalungat? So, nay mga sakay wala. Lights. Lights, ang may ilaw. Ikaw na. Ikaw. Tagasa na mo. Pamilya. Ay, ito Camilla! Dili na to eh! Dili na to guys! Camilla, kortahan gina sila. Dili, oy. Ang maka-answer na namin 20 pangatag ba gamay man ni pero dapat Tabang. tabang sa inyo ah. Manisa, oy. Manitan. Ito, uy! Ayaw. Nay pangutana. Pila ka buok ang dwarf ni Cinderella? Pila ka buok? Pila ka buok? Pila ka ng Barbie. Pila ka ng Barbie. Ikaw pila ka buok? Pila ka buok dwarf? Pila ka buok ang dwarf ni Cinderella? Dili, Snow White. Wala! Snow White, di ba to? Ang pangutana, pila ka buok dwarf ni Cinderella? Wala. Wala man yan. Wala. Ikaw? Wala. Snow White, 7. Char, kanaan. So, sa'yo answer ninyo? Wala. Okay! The Spelling Vlogs. Kasi pa nimo? Sim. So nami pa spelling nimo. Spell the word onomatopoeia. Ikaw live, ba? May kikatangin. Wala tayo? Onomatopoeia. Cheers, Google! Wala. Uno?
Onomatopoeia. Onomatopoeia. Sige, try lang. Onomatopoeia. 30 seconds. 20. Yeah. Onomatopoeia. A-U-N-O-M-A-T. Yun na pa, napay. 20 seconds. 20. O-N. Pagkant mo. Pag-yutro. Onomatopoeia. N-O-O-N. Hindi pa na yun. Ay, pumunta na sa kuha. O. Pag-count mo. 5, I. 4, 3, 2, 1. Hands up! Wrong. So, what say sakto nga man? Wala ba ng cellphone? Ikon ba? I love your reaction! Tako siya. Wrong. So, thank you guys. Guys, thank you guys in participation na. So, shall we start? Yes. Maestro, shall we start? So, spell onomatopoeia. N-O-N-O. M-O-P. Mana dari ang one sir? Step forward. Sige lang ha, kita ba makita sa mong mata? Sige na ba ilan si mong mama? Kadit lang ba? Uyong kira po din na lang yung Gina, uy, ako gamay yun ah. nasabot pa sila guys. Nasabot sila sa spelling. Nakita palaban mong butag ko. Okay, advertise. Ito lang isa. Sige. Wala ko nagkasang na rin. Tingog! O-N-O-M-A-T-O-P-O. Ay, gali. O, baka nanambok. Ay, lahir po niya. Basta ay, ako Hirit na 5, 4, 3, 2, 1. So the right, hirit na. So the right Correct. spelling is Onomatopoeia. Onomatopoeia. Okay, thank you. guys. Wala. What's up mga kalungat? So that ends our vlog mga kalungat. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update mo sa mong new video. So, goodbye mga kalungat.